Unsaon pag-send og video or files na dagko ra kaayo sa email nya di ma-save or ma-upload sa email. So moagi ta og Google Drive. So ang Google Drive kanang triangle no na kay Google Gmail na kay Google Drive automatic. So igsud nimo naa na sa lower right na anay plus nga sign, pislita ra ng plus nga sign dayon pislita ang upload. Dayon kung video na sa ibabaw na may choices na image, audio or video, pislita lang ang video nya mogawas ra to ang mga videos nga nasa imong cellphone. So parehani gani kanang kinababuan akong gisuwayan og upload. So uploading siya no. Taas man na siya, so pabuta lang nga mahuman ng upload. So human na ma-upload kanang ang ilanan sa video kanang na may .mp4. So aning KM 2021 nga .mp4 mao ang video na ako nga akong gi-upload ganina. Pisliton ra na ang tuo kanang tulo ka tuldok nga na dinha. Dayon share. Pero sa di pa na ako i-share or ma-download sa kanang akong sharean nang naiubos nga manage people and links ako sa nang pisliton dayon na makita ng huhas access no. So imbis restricted ilisi kani i-change ang restriction pwede og anyone with the link. Okay, so kung ingana ighuman balik ko. So imbis viewer imo ang editor ha, dili viewer, editor. So balik ko ngadto ako na ning i-share manaman ako manage ari na ako sa share then akong sendan kinsa akong i-share. Kung dili ka kabaw ani nga part sa share balik ko dinhi kana dayon pwede og kanina sa ubos na copy link. If you like this video, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. This is Sir Don, ug kung nakauyon ka sa ato ang gi-feature karon, pwede ka mo like o nya i-comment unsa imong mga gusto nimong atong isgutan sa sunod na video. Amping!